Okay, 15 minutes. Sunod 15 minutes. Sunod last is 5 minutes. Okay. 10 minutes, magsugod ka sa affirmative side, Brother Jimmy Lanesis, Seventh-day Adventist Evangelist. Okay? Time starts now. Mayong hapon mga higala. Mayong hapon. Actually, kining timaha mao kini ang gikasabutan. Pamatud-an ko nga ang tanang pari sa Arsisi mao ang taong yawanon kay nangalagas demonyo sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Unsa ang akong katungganan mao ang pagpamatuod. Ug asa gibasin ako ang akong pagpamatuod? Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Therefore, kung ang akong pagpamatuod dili mapasabot sa Biblia o sa mga referensya, ang akong pagpamatuod usa ka baka o wala na tinuod. Apan, kung ang akong pagpamatuod mapasabot sa Biblia o sa mga referensya na musugot kag sa dili ang akong pagpamatuod, napamatud-an niya. Mali, di ba ha? Kuspon ko, hilom lang ta araw nawati. Oya na mo mga tawa kung panalitan makaraman. Mali, di ba? Akong pamatud-an nga ang tarang pari sa Arsisi mao ang taong yawana sumala kay nalagas demonyo sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga references. Kay taong yawanon man makita sa Biblia na naipulong taong yawanon nga akong giripay gipasabot ngatos mga kaparian Romano Katoliko. Nasa mabasa higa Neas 2 sa kapitulo 2 versículo 3 o 4 mao kini ang pagasulat. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusan pag-ansa batok sa Dios o dili pa mopungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impierno. Supako niya ang tanan gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Magpalapaw siya kanilang tanan o gani musunod o mulingkod siya sa templo sa Dios o muangkon nga siya Dios. Ni taong yawanon nalias kasulatan mga kagala. O ya kini taong yawanon mangilan. O ya kini taong yawanon mangilan. Muangkon higala nga siya Dios. Nakaroon ang pangutana mga kagala. Kini kaparian sa Romano Katoliko. Dapat natin ibili siya ni ikaw na dili pag-anhin ako paghilabot ko dili pagluwas ninyo. Mga kaibigan, inyong libro Doktrina Kristiyana mga kaibigan nga akong gipalit og 20 sada. Asa nga pahinga page 33 mga kaibigan. Ako lang basahon mga kaibigan. Tanaw na to ha? Oh, pahina to kasi nagkalayon mga kaibigan. Unsay Santa Iglesia Katolika Romana. Ang Santa Iglesia Katolika Romana mao ang katalimban sa mabinunyagan na tanan na miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa ita. Mga kaibigan, nag-iyon ang inyong libro mga kaibigan. Ngayon ang inyong Santo Papa sa Roma mao kunay salili. Mao kunay ilis higala na ni Kristo dinhi sa ita. Meaning, kuwag may authority si Kristo dinhi sa ita kana may ilis. Sama ng sino ni ang inyong presidente ni Ato Gilisang Vicente. Kuwag na siya ito.
tawag as Kristo ani mga kaibigan. Unya si Kristo Dios mga kaibigan. Meaning kini iyong libro mga kaibigan. Dios usa. Muna higala nga ni Hawa Yugos Urbano Katoliko. Kanang lipot akong balihipo higala. Kanto na Yugos Katoliko mga kaibigan. Ang ilang Kristo na asruma na puyo mga kaibigan. Nakaroon na ba na ni sa Biblia ani higala na kining mga paria mga miniti. Siya gitma. Mga kaibigan. Ni adin himabasa mga kaibigan sa Diyos Kronikas 3:11 nga kining paria mga kagalaan nga kung nasabot gitawag ni og mga pari na mini mga pari na mini na Diyos asa mabasa nga rin mabasa higala sa 2 Kronikas 3:11 mao kini ang pagkasulat. Gihinlan niyo ang mga pari sa Ginoo ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Og nagpili kamog mga pari sabas gibuhat sa ubang kanasuran bisan kinsa nga naglag tuyong baka og pito kabog turong kaniro og nagtanyag sa iyang kaugalingon nga buot magpari gihimo ninyong pari sa inyong Dios na gani. Nabi mo pala hilo na lagi mo mga kaigalaan niya isuat sa balang kasulatan ni Gala ang pari mga kaigalaan nawa malinya dito ni Aaron o Levita dito pari sa bangka na surat gitawag na og pari sa iyong Diyos na may sumalas Biblia na ang pangutana karon kini akong kaatbang higala man ako ni nga gitawag niyo ni pari na mas Pilipinas klaro kay higala kini iyong pop na mas Roma wa man na malala ni Aaron mga kaigalaan wa malala ni Libre ni Tiksuha mga kaigalaan gitawag ni sila makigalaan o mga pari nga Diyos na may saon man nimo mga kaigalaan kining timahag tipo gini karon kay paro kung tipo gini karon mga kaigalaan ako lang pahinuoton mga kaigalaan nga kining akong kaadbang adto ni mangutana sa akong gipalsulti adto ni mangutana sa akong referensya nga akong gabiton karon o adto ni siya mangutana sa mga teksto bersikulo higala kung mangutana sa higala gawa na ko gisulti kung mangutana siya nga referensya wala ko gabita kung mangutana sa teksto Biblia wala na ko gabita aw wa mas topic higan nagkaroon mga kaigalaan nag-alagad demonyo naabay topic naabay mabasa niya mabasa higala sa 2 Kronikas tigno ikaduhang Kronikas mga kaigalaan kapitulo versikulo 10 11-12 na kanayo ato ning basahon amin hanap-hanap na kong pumanta 2 Kronikas kapitulo 2 Kronikas kapitulo 11 versikulo 15 ato ning basahon mga kaigalaan na kanayon 14-15 mao kaya ang pagkasulat gibiyaan sa mga Levita ang ilang mga yuta o kaptanan o nangadto sila sa Jerusalem o sa Huda kaya wala naman sila himuang mga pari ni Jeroboam o sayang mga anak nagtudlo si Jeroboam o laing mga pari aron nag-alagad sa mga halaran dito sa kabukturan o sa mga demonyo o sa mga Diyos na iyang hinimo niyay mabasa higala sa 2 Kronikas 11, 14-15 nga naay pari nga hinimo og tao nga way authority gikan sa Ginoo nga kanang mga pari higala nga way authority gikan sa Ginoo sumalas Biblia nag-alaga na sa demonyo mga kaigalaan wa gyud koy mahimo mga kaigalaan kundi mga pagsulti nga naa sa Biblia mga kaigalaan og sa referensya akong basa ang referensya nalipay ko mga kaigalaan nga wa koy bayan wa gyud mitirat nindot kining pare na tugat pa ano ba mutul man gisrol mga kaigalaan ya akong basahon ini magiwa pagani singgit mo
Niya sa fees 541 to fees 542. 10 minutos o 15 minutos to. Ako ni basahon kapil sa 50 milyones nga gipamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko nga misupak silang pagtulunan mga kagalaan. Saon man nimo? History of Romanism akong gitugan. Kay mangutanan sa kinsay ko to. Muna ako na lang ipandaman. Ako na lang ipangandaman mga kagalaan. Brad, kinsa may utol ka na. Ako niya na uting kay hangin bro. Osbo na ako igala. Kapil sa 50 milyones. Nagikapamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko. Ang Santo Papa na nagunas krusada o sa pagpamatay. Igala, tiabo na igala. Ang mga Santo Papa sa Roma mo'y nagunas sa pagpamatay. Saon? Ay, wag pa ganay 1 minute. Ay, minute pa ganito. Na 1 minute na yun. Mauna mga kagalaan. Ang pangutana, kining buhata. Gipamatay ang mga taong buotan. Na karon, kining mga taong buotan. Usa man ang buhata. Yawan o na o Diyos na. Mga kagalaan, di ay mabasa. Human sila pamatay ilang ilogon ang mga bandi. Mao ang pundok sa Romano Katoliko. Dato, inuod yun ang mga kagalaan. Sa tanang pundok sa tibok kalibutan na ako nabasa ang libro ng Almanac Peace 150 44,000 na rehistro kining ripundok sa Romano Katoliko mo'y pinakadato sa tibok kalibutan. Ano man, inilog nila ang bahandi ng mga kagalaan. Nakaroon mga kagalaan. Niya pa'y dugang na akong isulti. Kinahigala kung mahilig mong balita, makakita ko ani. At tinuod ng isulti ni Padre Jimmy. Niya Pebrero City 2019, karong tuiga. 2019. Ni Uncle si Pope Francis nga ang mga madre gihimos mga pare na ulipo nila aron pagighilawasan. Mga kailangan ano musulti makuha ng pukpuk di ka na Pebrero Pizza City tuig karong tuig ka wala mo kagitaan ng balitaan yan kaya buwan na mga kailangan Diyos na rin o yan ko wala matay mahilig o kain yung man muna mga kailangan ang Nas Mateo Kapitulo 24:15 sabta kumubasa ka na karon ato man yung ibasa o yan nakasabot mo wala mo kasabot pagkapait ba ninyo mga kailangan mga kailangan ni ay gisuat sa balaang kasulatan mga kaigalaan. Basin mautanan na akong kaatbang Brad, si Cristo Pariman. Yaw, tao, yawan on po ni. Brad, kini si Pablo Brad, nagis kong magpari, tao, yawan on po ni, nagalaga si Monyo. O mo na yung pangutanan niya niya, ginomdomi, na nagiagamak tuman. Gipangandaman na na mga kaigalaan. Ano mga kaigalaan? Wala isultis balang kasulatan mga kaigalaan. Sa piso 4.5 isulti niyo ang tinuod ngadto sa sigataw kay kitang karang kabahin man sa lawas ni Kristo. Ang akong pag-anhi tinigana maura ang pagsultik tinuod. Wa kong anhi aron sulti kong baka. Kaya ang bakakon mga kagalaan, huwag luna dito sa langit. Tinood na mga kagalaan. Tinood nili, sir. Ang bakakon, nakapiluna dito sa langit, huwag. Muna ang mga kagalaan. Nga ang akong pag-alhin, hindi karoon mga kagalaan. Pagsulti ang tinood. Karang bot-bot, meaning butang-butang ha. Huwag ebidensya. Pero natin kayo naman sa akong kaatbang. Kung tinuod pagdili. Kaya naman ni karoon. Oh.
Lord kayo, may hapon ka natong tanan. Okay, daghang salamat, Brother Jeremy Manises, sa inyong pagpabarog. Okay, so atong hangyo ni Father Darwin nga usa ka microphone para way sapaw. Okay? So, magsugod na karon ang cross-examination. So, sulod sa 15 minutes. So, taas-taas. O ang pangutana, gikan ni Father Darwin Getgano. Time starts now. Ayaw buti na itong tanan. Unang tanan. Sa imong gigamit nga doktrina Kristiyana, ang nabasa nimo diha, ilis ni Kristo o ilis sa demonyo? Iyang pangutana higala, ilis ba ni Kristo o ilis ba ni Unyo? Ang mabasa din himone. Ha? Inyong libro. Inyong pang libro. Oh. Inyong libro na ang mga katawhan kamo ba ni ila sa Santo Papa sa mga ilis ni Kristo maunay akong tuwa. Salamat kay ang naswan, ilis ni Kristo, dilig sa demonyo. Sunod pangutana. Lingon ka nga kanang mga pare iya sa demonyo. Lingon ang akong pinanggap, ingon ka man yang tanang mga pare nga Katoliko iya sa demonyo. Sa to pa delikado ni mga Katoliko may impyerno. Ang iyang pangutana higala, sa to pa delikado ni mga Katolikong impyerno. Habang tupa, kung magpadayon mo diha may kaganahan, delikado. Salamat. Sunod pangutana. Niyaman sa inyong official nga sinulat nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Page 160. Ningon, diha sa mga Katoliko anunay daghan nga hilabihan kamatinud-anon. Gatuan Kristohanon nga kinabuhi sa tanang kahayag nga nadadagan diha kanila o ang Diyos nagbuhat alang kanila. Pagkatapos, sakto na sa'yo. Salamat kay sa pangutana. Sakto ba sa'yo? Akong tupad mo ni. Ganang gibasa sa abukat ba? Bro Darwin. Ang akong tupad mo ni, 1 minute ha? 1 minute. Oh, wapa. Ang katong mga Romano Katolikong matinud-anon sa gipadayag Kapitulo 18:4 papawalaon diha. Kaya kung di mo hawa diha magagalaan, mauna akong tupad, delikado. Mr. Moderator, mo object sa ko, no? Ikat sa time kay ang atong role kategorikal nga pangutana, kategorikal sa ang tubag. Sayop ba ni o sakto? Ang akong tubag mo ni ha? Oh, ayaw ko puting tubag. Oh. Ayaw sa. Oh. Ang iyong pangutana sa'yo pa. O dili. Ang akong tubag mo ni. Karang gibasa sa akong kaatbang kadtong mga Katolikong matinud-anon. Muna ang gisultis pinadayag 18:4 papawaon pamagyan. Wala sa'yo kadtong tinuod na Katoliko. Sama na na ako mga kailangan ho. Bakit Katoliko ko diha? Okay, sunod ng pangutana. Okay, sakto man. Niya naman sa ipahayag sa inyong official na sinuwat ni Ellen G. White, Bisaya version, parang nasabtan yun. Ningon siya din
daghan ang mutindog sa atong mga pulpito uban sa sulok sa baka nga ang mga tagna sa ilang mga kamot ginagkutan gikan sa impernohanong sulok ni Satanas. Kamotana inyo maning pulpito tinuod ni dili. Salamat kayo sa pangutana. Ato lang tubagong ng pangutana. No? Ganang isulti ni mo kanang Bro Darwin, nindot na pangutana palagi kalaan. Nindot yung mga pangutana. Katong mga naadiha sa among pulpito nga mga buntuton o pangilan na hinapi, kinawa ng isulti. Ay, sa okay, 1 minute. Kapag katong matinudanon mga kagalahan, sama na mo, katong mga matinudanon, wala mo kaya, sama na ko yan, may mga pare na makakako. Kaya yung mga pare niya, tinudan nila, nakasa nyo wala. Kanakahan tayo mga gisulti ko sa na, dito din, sige. Salamat kayo pagka nga sakto kini. Sunod pangutana. Sa maog gihapon nga libro, ilan yung official nga magazine o inyo official nga basahon? Page 41. Ningon man dinhi o ikaw mga Adventista nga dunay akong kahayag. Ayun na kayo, di na ma-record. Balik ko na ito, ikat sa palihog. So, panayon ko sa pangutana, no? Panayon ko, ha? O, ang mga Adventista nga dunay dakong kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa puntos sa kahimayaan pagka yuron ngadto sa impyerno. Hindi ka man sa inyong official na basahon. Sakto rin sa'yo. Kaya pati, magunin yung pangutana pati, wala na muna prima. Kahit ka mo pala. Pagkita mo. Onya na iyang basahon, onya sa iyang istan mga kagawaan. Oh. Ang iyang sikan ba istan niya, mga kagawaan, muunta to iyang ipasahon onya. Pero, lalayo mga nistima, higala sa pa uyo ni siya. Sa akong tema, nga ang tanang pari sa sisi, kung taong yawan o nangalag sa timulo, sa to pa wala ni siya supat. Lalo ato man sa pangutana, ang ato man sa pangutana, higala, nasuwat ni Juway. Sunod pangutana. Ningon ka ng mga paring katoliko, mga mini ng kaparian. Niya din sa inyong official na basahon. Ang dakong katolik. Ningon din page Pasiuna, introduction. Yan ang ingon din alang sa dugang yung pagpasanto. Gihatag sa Diyos kining mga pulunga. Yan to kabuan. Mga hinigugma, hili niya tubuan ang tanang mga espiritu. Apan sulayin ninyo ang mga espiritu kung iya bakini sa Diyos. Kay daghang bakakon, mini yung malalagna, gamanumha sa kalibutan. Pinoon, lakit na nini si Ellen Chiway, inyong founder. Tubag sa pangutana. Ang iyong pangutana higala tinuod ba ni? Tinuod na higala nga dili iling Juwet ang motor na ini. No? Tinuod na dili sila Juwet ang motor na ni. Kinsa may ako panalitan may nga ako may mini. Kinsa makuno? Sa ato pa higala. Ganay nga bro ha, higala. Wa ko kay bao kung butang-butang sa among ato. Okay. Ari na nasa bukan kay pangutana ron to. Sunod pangutana. Si Buano, sinulat ni Ellen G. White. Naman lagi dito. Mga kaigalan, kinig na
kong away, naabay ako'y na kong away. Wala na ko madam. Wala na ko madam mga kagalaan. Ano man? Ano man? Kinang timawa, ako na mga kagalaan. Kinang libro o haygala, iya na galing memo mo. Ibig sabihin, bukan mga kagalaan. Oh, bukan mga kagalaan, iyang gihimok mga kagalaan. Na siya mismo nag-angkol na ako minit matutudlo. Kinsa man ko na tawhana higala na musulti nga ako minit matutudlo. Ha mga kagalaan. Sa ito pa, kining libro ha mga butang-butang na mga kagalaan. Wala na kasi ito. Sunod ka pangutanan. Basta doon na tayo dokumento, iya. Pangutanan. Lingon ka, nga ang mga Santo Papa, nahimong iwaton kay angkon sila nga sila Diyos. Alam mo pangutana, niya malagin yung mga pangulo. Giingnan ni Ellen G. White ang konferensya general mismo nag-anam na o kadugta tungod sa sayop ng mga pagbati o mga maruganan. Ang mga nangulo na mintaha ni atong nagilalom sa ilang pagdumana. Sila matinuhaon. Sila matinuhaon sa pagsunod. Walang gilong sa piso. Kaya para masakta na itong pangutana, no? Sila matinguhaon sa pagpasunod sa ilang mga gusto. Sila magadumala o magadaot ang sobra nagakum o sa ilang posisyon. Ingon nga daw ang ilang posisyon naghimo kanila nga Dios. Tungod sa ilang pag-abusar sa ilang posisyon ni angkon man si Ellen G. White nga ang pipila niya ka mga leader nagpaka-Diyos. O matod dimo nga ang mga muangkon nga sila Diyos, mga yawanon, ang kunon ba nimo nga naaday sa tudig sa mga sabrista? Stop, Kining iyang gipagbasa mga kaigalaan. Ako nang kabagon karong muhilo mo. Kaya, kung pagtubag na ko igala na kapos na nagtubag ko kay maningit man. Muna mga kaigalaan. Kining iyang gipabasa mga kaigalaan, no? Pwede taasa mga kaigalaan iyang gibasa. Taas kay iyang ibasa mga kaigalaan. Pero ang iyang pangutana mga kagalaan, yes or no mga kuno. Na karon, ang atong tubag, ang tema mga kagalaan mo ni. Pamatud-an ko nga ang tanang pari sa sisi, mao ang taong yawanon kay nangalagas demonyo sumala sa ipasabot Biblia. Adto naman sa Ginoo nagsuwat ini jiway. Ang iyang mga pangutana tunang sa ini jiway sa to ba uyon siya sa akong tema nga ang tanang pari sa sisi mga taong yawanon sumala sa ipasabot Biblia. Niya dinhi sa page 41 nga mga sabrista pagayud-yudon sa impyerno. O sa page 160 ang mga Katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila. Kung ako ikaw, kinsay imong pilion? Kining Adventista pagayud-yudon sa impyerno o kining Katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila suma sa inyong libro? O ba? Huwag yung kumagilkot o Adventista ang tima mga kagalaan. Klaro? Klaro mga kagalaan. Pwede mo na sunod tima higala. Na, ikutan na itong Adventista na pag-iyoron bag o impyerno. Muna mga kagalaan na iya na nagibasa kanina na akong itupag mga kagalaan. O yan, kining tima na akong ipamatud-an higala. Wala siya nautana din sa mga referensya o sa Biblia. Wala yun. Ang Diyos Kunikas 3:9 o sa 10 o si wala yun mga kaya sa mga nakayabasa din nga na ay mga pare gitaog Diyos na mili. O sa kanang akong ibasa sa Mateo 24 wala dito naman si Ginoon siya sa Ellen G. White. Muna ako diba? Naguglo man kag mga libro sa mga paring Katoliko. Ang pangutana na da ba na nimong tibok libro? Oo, wala. Katong susi man. Pananglitan
Unsa na iyang ikasulti? Andamar, brother Rob? Kay wa kay, umarag wa tay kanyo na suyo. Kini mga kagalaan, kini nga akong ipakita niyo mga kagalaan. Dili ko mo, kanang mo, putos aling sinupan ulit tinoon. Sabang nagasto-gasto ako aling 50 ka pinabayan, uya di tinoon. Muna mga kagalaan, o gusto o kanang personal, ni Asloyo. Kining mga libro at misa bro. Kining mga libro nga niya din nadahan ni mo tanan? Oo, wala. Nag-iskot sa libro. Kakita sa buwa ko yung libro, kaya na nag-iswat. Hindi ka naman. Para mga kaganahan. Para. Ang history of Romanism, page 541, page 542. Pasangalan ninyo. Kung ako ning gano'n na taning-tanan mga referensya ni, masood rin sa ako. Muna mga kagawaan. Ako na nagiputang din gisuwat o akong ginagatuhan mo na akong duwa. Okay, moderator's time. Ang imo tubag, wala masibo sa pangutana. Okay, ang pangutana, nagda baka sa aktual nga libro nga imong gikutluan aron imong ipalaminate. Okay, so asa man ang aktual nga libro ana kay aron mahiling. Diyan libro nga akong gigunitan, kung aktual yun. Diyan. Ako ipabasa akong kaupat. Wala ba? Mao na mga kailangan, nanong ato na kamuhayo mo. Mao kanila mga kailangan, akan diyan na libro nga original, nanong di man niya kung ano. Ato masawang. Iyon ang libro. Asa-asa. May first of katikisi mga kagana. Na, karon mga kaganahan. Ni ana yang ipangita, anong ato man siya, ako na magisulti ka kanina. Mao na akong tubag sa 1 minute. Mr. Moderator, kining ang kulong ba nimo, gawa nini mo mabasa ang libro nimong dala. Ang kunon ba nimo, ang tibuok nga libro, imong nabasa ni or quotation na ni? Tigala, matod pa niya ba na nabasa? Kasi lisura ba na kung mabasa? Kining, page 500, ano to? Mo ganit ko lang magigalakan. Oh, mo ganit page pa, ang page sa 50 milyon, ako punan. Asa mabasa igala, punan ako ni sa kanang referensya. History of the world, third page, volume 8, page 643. Ala, pangita kisay oto. Mo na mga kagalan, listen to kayo ako magsulat-sulat kung ano ko mabasa. Mo na akong tubag sa 1 minute. Okay, moderator's time. Excuse na kamay, brother Jimmy. Ikaw kaya nagdamag kag mga referensya niya kay imo ra madinig ni palaminate. Ang akong pauta na ayang pauta na imong untang tubagon. Nadha ba nimo ning libro ha? Dignities and Duties of the Priest by Alfonso Ligore. O hindi, awan ni Pupita, asa man ni? Kini. Okay. Asa man ning libro haron? Kining History of Romanism, napakagidali ha? History of Romanism. Ipakita sabi, ipagawas. Ano kay dakong bag ha? History of Romanism. Asa moderator. Ha? Hello sa. Manong magdala man kong libro nga na may nasuhat. Gilkanis original mga kagalan. Ano? Mga kagalan. Na, stop. Hello sa. Mga kagalan. Hello sa. Oh, hello sa. Karon high-tech na mga karon mga kagalan. Atong itala mga kagalan ang original nga ning libro o ang kanang cellphone mga kagalan. History type na nyo. History of Romanism, page 541. Oy, ano galing dokumento mga kagalan? Mabasa usap sa kanang history of the world. Sa kalibutan, historis kalibutan sa inyo kaparian mga kagalan nga kapit sa 50 milyones ka mga tao nga ilang gipatay. Muna akong tubag sa 1 minute. Kung mabasa na ko, nagkanang tanan imong naa diha miss quotation na. O yun ka,
nga ni-present ka og mga misquoted nga mga statement gikan sa sunod papa? Mabasa na ko dire. Karon mga kagalaan. Kung mini ini higala, kining sulata, hala prisuha ko. Prisuha ko dire. Muna iya mag-ingat ng kote ito mga kagalaan. Muna mga kagalaan. Muna. History of Romanism, page 550. Napo na sa kanang libro na History of the World, volume 8, page 163. O kisay utol ani, Henry Smith. Hala, pituwa si Henry Smith mga kailangan. Ang historians mga kailangan. Sa ato pa, kana ng mga quotation nga wa pa nimo mabasa ang pinatibukan. Ako simple nga pangutana, anis lang nga tubag. Kana nga, usa lang kininay, usa nga encyclopedia. Asa may magiging ni? History of Romanism. Mangutana ko nimo bro, kining History of Romanism, nakita na nila mong libro ha? Oo, wala. Isod pagkaiwan ako makita. Dito sa Cebu mga kailangan. No? Sa tanang bookstore akong gitanaw. Akong gipangita. Ay sa. Buta na nga. Ay sa, 1 minute. Sa tanang libro ako nung gipangita mga kailangan. Asa na libro nga itong makita. Ala, ato mo sa bookstore nga SK mga kailangan. Ala, pangita dito. So, mato di mo, nakita ka. Nining mong libro. Nakita ni mo, wala. Awan sabi na ako. Buta na ita. Mami ito nang gitayip ni Higala. Kaya ako pong itanaw sa cellphone mga kagalahan. Saan mo na mo? Pagka mo na mahal, maguna. Asa ba akong ikapalit anak mga kagalahan? Yan o na kong dire mga kagalahan. Kanawa. Ano? Di libro ang kita. Ganong di man niya uting kayo ni. Hala ano? Di ba libro nga akong kita. Ano nga ba ni ating kaya? Ato nga inosiyas akong kita dire. Nga naaman dito. O yan, anong ganoon man ako ito? Nga naman dire. Okay, thumbs up na pala, no? Okay. So, karon magsugod na ang negative stand ni Father Darwin Gibdano so sa 15 minutes. Mga igsuon atong i-google ang iyang History of Romanism, no? Page 541, no? O 542. Tinuod ba nga 50 million? Dili tinuod, no? Atong basahon mga kaigsunan, no? Ningon din sa History of Romanism. From the birth of Pope Pri in 606 to the present time, it is estimated by careful and credible historians that more than 50 millions of the human family had been slaughtered from the crime of the heresy of Popish persecutors. An average of more than 40,000. 40,000. No? Grabe, no? Ang average 40,000. Ang iya, ng lapas, 50 million. No? Ngayon din ang sundan na to. Bawa itong wak niya dito. Mga pinangga. Relax ba? Kaya sa mga igsunan, ato lang isundan ang atong pinangga na igsuon, no? Ya, 40,000 na di ay. Kada ko ng 40,000 o 50 million taon. Average na di ay, mga credible historians, no? Ilang research dyan, tinuod na yung 50 million. Kasi na na-average ay 40,000 naman yan. No? Mo rin, what did ang iya nga libro. Kita mga kaigsunan, ili photocopy, original jud, no? Matod pa niya ang tanang pari kuno, no? Mga yawanon kay ni Angkon. Wa man jud tay sabto papa mga kaigsunan nga ni Angkon nga siya Dios. Kunya putloon ng mga sabto papa diha, ni ako'y original statement. Pabuto lang ako, no? Aron mabuking siya taman. Yan ang iyong Pope Leo diha. Pope Pius diha, no? Tanang mga sa tupapa ngayon noon na ako sa original statement. Babasa rin nato sa www.biblelife.net.
Nandiyo tayo, kuan ha? Nandiyo tayo, website. Ang iya, web yung taman. O niya, dugang palayan mga kaigsunan. Ang iyang pagingon niya, tiyang ng pagsabot. Kabantay mo, nikotlo ba siya Bible scholar? Tanawa, kinsa na mabinta, suma silang libro. Pwede yan. Atong tanawon kung ang Santo Papa o mga pari ba, suma sa ilang panunlo. Kaya kung kininga itong isuon, musubo yung ini, nagama-gama na niya sa iyahan. Ni amang isunan sa ilang apong libro. Dili ni Xerox, di buong libro ni Atuwa. Nga naman, kamaturan na itong dala. No? Dili manikbuhat sa hunahuna lang sa tao. Ingon, dili mag-isunan. Mao bitaw naka-convert. Ikaw ba mo? Kasi ni Jando Alabado o si Edgar Laugan, mga sabanista man eh. Tungod pinangdad dito sa kamaturan, tanawa, ang ilang kaubang sabanista, mo na ini atubang sa ilaha. Niya mga ikunan, kinsa ng mga demonyo. Niya silang basahon. Angay siya mahibaw ini. Sa page 394. Unsa nga libro? Mga buhan sa mga apostoles, sinuwat gapon ni Ellen G. White. Yang gidinayri, yawa siya dokumento. No? Tapos ligon-ligon ni ako. No? Jadi man dyan ako, ipalit man dyan ako sa bookstore. No? O niya, nada, dyan, ang iya, iwa pang nada. Ningon din mga kaigsunan, si Nero daw na magtangan gikan sa iyang kalag sa katapusang tibailhan sa Diyos nun. O bisan pa sa tawhanon nga nagdala sa patik ni Satanas. Kinsa din nagdala sa patik ni Satanas? Sumala silang official nga panunlo si Emperador Nero, dili ang Santo Papa. Niya pa dyan sa komentary sa Biblia mga kaigsunan sa Revelation chapter 13 verse 18. Wala na gamiton. Usa ka protestante nga translation. Ningon dinhi many suggestions of the meaning of this number had been made. 6, 6, 6 is tiger is one less than the perfect 7. So it could represent of the 3 beasts against God. It could also refer to Nero, the Roman Empire. Dili Santo Papa mga kaigsunan. O niya mga kaigsunan, dugang paniini. Makadismaya, kini nga kamaturan. Yan naman, mismo na ang ilang founder. Si Ellen G. White ang niangko. No, sige angko ni Ellen G. White. O ikaw Kapernaum, mga Seventh-day Adventist. Unsa to? Nga adunay dakong kahayag. Kaya ingon nga, mga badlungon mo na. Uy, hindi badlungon, kinakadawat og dakong kahayag. Nga gibayaw ngadto sa langit, sa punto sa kahigayunan. Bagayod yuron ngadto sa impyerno. Dili ako'y nagbutang-butang, siya nagbutang-butang na to. Kini ako, dokumento lang. Kung sa may gisulti ni Ellen G. White sa komentaryo, ningon ang komentarista sa ilang libro, maura kini ang nailhan nga pamahayag nga gisulat ni Ellen G. White nga nagpakita na daw nawala na siya ang pagsalig sa organisasyon nga Iglesia Adventista. Ang ilang leader mga kaigsunan, nawala ang salig sa ila. Siya rin nagpabilid, kaya nagpasaligon sa Silintia, Texas. Dugang paningini mga kaigsunan, iyang gisaway ang ato ng mga kapapahan o pipila ka mga pare. Di matamo dinay nga doon na dyo'y mga nangatagap. No? Pero nga mo focus kung na ni Judas Iscariote, nga doon na may 11 kapostoles nga nahilong mga santos. Perfecto ba ang 12 kapostoles? Dili. Apil na niya na si Judas Iscariote. Dugang pa niya na mga kaigsunan. Ningon din mga kaigsunan sa ilang basahon sa 44, giangkon sa nila. Nagpatuo ang akong pinangga nga limpyo kayo, no? Tanawang inyong basahon pinangga, matod pa din ikasubo na to. Nga doon ay dili maayong mga sako.
Kaya dunay mga kuluyagon taliwala sa trigo. Bisan tuod dunay mga dautan sulod sa Iglesia Adventista. O mapabilin kini hangtod sa katapusan sa kalibutan. O mga matapos. Dapat iyan yung pamalandungan. Dugang paningin mga kaigsunan, itambagan na ako pinangga na igsuon karon sa iyang founder. Panahon nga magsangyaw at tupangas mga tao sa pahina 75. Ningon si Ellen G. White, dili kita mo gamit og mga bastos ng mga pulong. Nga magkapasakit, nga mga pamahayag ngadto sa uban, lakip na sa mga igsuon natong Katoliko. Gibatlong ka pinangga igsuon, basta sa butal mo sa inyong basahon. Dugang paningini, ningon din atong ipon gikan sa atong mga sinulat, mga panagsulti, mga pulong o kung sabton sa iyang kagalingon mahimo makapasakit sa uban. Ningon nilang founder, uy, hindi na magpasakit sa uban ha? Kinahanglan ako ang iuon akong pinangga mo igsunan. Basta-basa po doon pag may time sa inyong kagalingon. Libro. Pero naman kita swito nun nani. Unya mga kaigsunan sa 146, no? Ningon din mga igsuon si Ellen G. White Gapon, no? Ningon sa dinhi daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Uban sa sulo ng mga bakak. Yang ang tagna sa ilang mga kamot gidagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kinsa na yung pulpito matod pa di man ako, no? Siya manggoy nanguna. Kinsang pulpito pero na'y dagkot sa impernohanong sulo gikan ni Satanas. Pulpito sa Iglesia Adventista. Unya mga kaigsunan sa kapangutanan na kaganina, unya kaya tanang paring Katoliko, mga yawan man, delikado ang mga Katoliko anay. Ngayon siya, delikado dyan, tumagpabilin. Tinuod ko na. Iyan po ng ilang basahon mga kaigsunan, pagkaligri ini, no? Ang ilang nagagalingon, nga libro, ang ni, dipinsa sa kahindot sa kamaturan sa atong simbahan. Sa page 160, mauga pong libro, no? Ningon din diha sa mga Katoliko, paminaw ran. Adunay, inayo na to, no? Daghang mga hilabihan, kamatinud-anon ng mga Kristohanon. Kalindot eh. Nga nagakinabuhi sa tanang kahayag. Nga nadanagan diha kanila. O ang Diyos magbuhat alang kanila. So ang mga Katoliko di mga kaigsunan na sila kagalingong libro. Wala naman siguro ni basa-basa na magpinangga sa ilang official na doktrina. O sa ato siyang pahinumduman, no? Palihog, basa-basa po pag may time. Dili puno sa pagdumot, dili puno sa paghimaraot, no? Nga naman ninyong founder mga kaigsunan, dako kay gugba sa Iglesia Katolika. Ang akong pinangga ra mo inawan-an o dakapkan sa gugba. O dugang pa mga kaigsunan, ilang giangkon, habi ninyo, sa ilang kagalingong basahon, Adult Sabbath School Bible Study Guide, ilang nanlan lagi kuno 666 ang sa papa. Pero tanawa na to, naaba silang doktrina. Gitawag na Vicarious Filidae. Kung mo nagpintahon na kaigsunan, hoy, maupuno nas titulo sa us papa. Pero naaba na sa us papa ng Vicarious Filidae nga ma-equal nimo sa 666 ni ilang doktrina. At masahan, kung naaba, di ba sige na gamiton ron, no? Bikado ni Guano ni siya gamiton ron, no? Vicarious Filidae. Since the Reformation, this papal title has been used to calculate the number 666. First, it is not clear that this title is an official one. Giangko nila. O niya matod pa din
itong virgin birth, no? Matod pa din sa maog gapong libro, dingon din tibuok yun ni ato, no? Tibuok, daraw. Nagpaputo to kapi tag tibuok ng ilang basahon. Sila, quotation. Maguwang sa mga libakira. Diya ka po mga gaigsunan. Ingon din I must say, the information he gathered together to demonstrate that Vicarious Felidae is historically based on forgery. Bakak lang mga kaigsunan. Huwag matod pa din sa maog hapon, oras man ni Brad, no? So, okay na. Redundant na, no? So, dini mga kaigsunan, tinaw pas hayag sa itong totok, maligon-ligon nung siya sa kong pagpangutana kaganina, nabasa o nadala ba nimo ang tibok libro? Tingnan siya, nagsuloy-suloy Manggugos National Bookstore. Nangita ko dito. O yan, napalit mo. Wala, oy, mahal kayo. Ang ako, inadaman dyan. Nga naman, alibay mo na mga kaibigan, no? Kung nagdalakas kamaturan matutpas panultingon, 17.4, ang mga bakakon maminaw lamang sa mga bakak. O dilit sa kamaturan. Mga kaibigan, sabang pahigo mo, inyong pang nakita, karon kakumpito mang libro ang atong gida. Dili man ni ato kunya iyang gininay dinhi di man nakailin jiwa itoy nya pagka na audience kinaunhan tanawa Bisaya version Cebuano version sulat ni Ilin jiwa ito unya unsa may sulat dinhi matud pa niya mga pare ni mong iwan kay mini lagi nga propeta tanawa na to kisay kini matud sa ilang bason no nagmatawa na kini no kasi una nga pahayag kay daghang bakakon nga manatlat nga manungha sa kalibutan. So, daghan ko ng mga mili nga propeta nga manungha sa kalibutan. Lakip, hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Tanawa mga eksunan, no? Tibuok libro din ato ang ilang quotation lang, no? Magbuwang sa mga libakira. Pero pining ato mag-isunan, kalma rin kita, no? Nga naman, alian nato ang kamatuoran. O matot pa sa ilang mismong libro! O sa ilang isulti, daghang mga katoliko, mga luwas sa sa. Okay, salamat ni Father Darwin sa iyang negative stand. Karon mga pangutana sud sa 10 minutos. 15 minutes. Gikan sa Somalista Brother Jimmy Ranesis. Okay, start now. Ang akong pangutana kining libro. Page 23 ako basa. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilimban sa binunyagan nga tanan nga mila sa Santo Papa sa Roma nga Ilis ni Jesucristo. Ang akong pangutana mo ni. Kinsa naghatag authority ani nga inyong paw mo Ilis ni Kristo? Ang Dios o kamura? Ang Diyos mismo. Galacia 4:14 ningon si San Pablo, kunin niyo akong dawaton samara ang anghel sa Ginoo inyong gidawat og labaw sa tanan samara nga inyong gidawat ang atong Ginoong Jesucristo. Kapagpalot ninyo kanako Galacia 4:14 samara nga gidawat ninyo si Kristo. Ang imong ikutlo doktrina doktrina Kristiyana klaro diha ang mga Santo Papa Ilis ni Kristo wala basa nga Ilis demonyo Sa Iglesia sa Galacia 4:14. Nga matud pa nimo mauna, no? Napay mabasa diha nga Ilis ni Jesucristo ang inyong Santo Papa. Anang teksto nga imong gitubag sa akong pangutana? okay nakoy mabasa nga Ilis si ang mga Santo Papa ni Jesucristo niyanas Mateo 16:18 Pedro ang imong idili dinhi sa yuta relax na bayan na tagdan ang mikrofon no? Mateo 16:19 ang imong idili dinhi Pedro idili ko usab sa langit ang imong itugot dinhi Pedro itugot ko usab
dinhi sa langit. O sa Exodus 7:1, ningon ang atong Ginoo, nga ikaw Moses mahimo kang Ginoo alang ni Paraon. Nahimo din ang yawa ang si Moses, no? Nahimo siyang representative or iles sa Dios. Kataas ba tubag ito mo Exodo, Mateo. Ang akong pangutana mo ni, ang Galacia 4:14. Wa ko mangutanag Mateo o Exodo. Ang akong pangutana mo ni, kanang Galacia 4:14, naabay mabasa na kanang inyong Santo Papa sa Roma, ilis ni Hesus Kristo o pagdisikat sa Diyos. Mabasa? Wa. Okay, kaya pangutana no, wa jud siya mag-focus sa tima, ang tima na to mo, kaya pamatud-an yang tanang mga kaparian, iyas demonyo, wa siya pamatud, no? Ang iyang pangutana noon, wa jud siya mo face to face nako, no? Ayaw si dagan, face to face ako, no? Yang iyang pangutana Galacia 4:14, si San Pablo na ningon, nga kung mudawat kamo kanako samara nga si Kristo imong gidawat mo na hining anang ilis ni Kristo, representative of Christ. Sama ka lang ikaw head ka sa imong organization, siya mo yung representative nimo, siya mo babay ulit na 20 seconds pa pag-timer ko dire ikay ulit dire timer, no? Ay timer ko 46 seconds pa, no? So muna mga kaigsunan ko, ang meaning ng ilis sa Diyos, representative, ambassador of Christ. 2 Corintios 5:20, we are the ambassadors of Christ. Kami ang representante ni Kristo. Sa ito pa, huwag kayo mabasa sa 4:16. No, huwag kayo mabasa. No, pero laing pangutana. Ang Mateo nga imong gikutlo. Naagay mabasa dito na ang inyong po maoy ilis no si Kristo. Diba? Naawala. Okay, ubag na ang pangutana, no? Dili litra po litra, pero masabot. Matud pa sa atong tema karon, iyan ang giusap, no? Ya, matud pa niya, dili sumala sa Biblia, sumala sa masabot, no? Bisod ba kay mubasa ka niya, di ka magsabot-sabot, no? Imong giusap na sumala sa masabot, hindi masabot na nga representative ang Santo Papa ni Kristo dinis kalibutan niya, no? Nakadawat siya Yahweh sa langit o sa yuta. Kataas magpagtubag mo. Ang tubag langit o yutak, no? Karon, ang 2, 3 o 4, wala ko pagkakana. Kining sulat ni Pablo nga naitaong yawan ko na mangingilan nga nagangkon na siya Diyos. Sayot ni sulat ni Pablo o namakak siya to. Sakto kayo ang gisuwat ni San Pablo nga dunay mga tao mo angkon niya sila Dios. O ang inyong mga leader, giangkon ni Ellen G. White nga nagpaka-Diyos. Di modo, ikay na igo si mong kaligong tikso. Ang sulat mga pangutana. Kining mabasa sa Catholic National niyatong Hulyo 13, 1885. I-research din. Nga kining inyong po ni Abon og Diyos, bagat ni o Tino. Niya, sa mga dokumento mga kaigsunan, gito na nato. Ningon din si Father Carte. Ningon si Father Carte, I haven't been able to find anything about Catholic National. Kaya ito. There is, however, a Catholic publication which have the names National Catholic Register. Dili na atong libro. Libro na sa mga anti-Catholic. Dalawa, the code is said to have appeared from the English Protestant publication. A Catholic one. But 1 minute, no? So, now, this quotation is misquoted. Kanang gibasa nimo? Imo ginabasa ang tinod nga libro ana. Dako mo ta nimo. Imo man nada ang tinod nga libro. Okay. Ginaban ako, wala ko dad pero ang tibuok nga statement sa Santo Papa ni anak ko, no? The whole jud iya kay usa ka linya, gida. Tibuok jud, no? Muna, kumuman. Kumuman na to, Oh, 1 minute, tanawa mga kaigsunan. Ningon ang Santo Papa mga kaigsunan.
Yeah, the Pope, mo ni ang control. Mo ni original nga statement sa Santo Papa. Yeah, wa nila kumpleto ha. Ningon din ni Pope Pius X. This is what he actually did say. The Pope represents Jesus Christ himself and therefore a loving Father. What may ngon diri Ginoo? Ginoo o consider himself as God. Wala. Ay, pangutan. Pagsulti ni Pope, the Pope and God are the same. So, He has all power in heaven and earth. Kailangan na siya. Ang akong pangutana, bakit ni iyang isulti? O, tino. Okay. Ang misquotation nga po, no? Niyan ini sa www.biblelife.net. Ningon din si Maria Kikuto. Ningon din si Pope Pius V. But since we hold upon this earth the place of God Almighty, who will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. What mingon din same as God. Misquotation gihapon. Wala pagdalag istibo. Kining libro Alfonso de Negritis and Duties of the Press, page 24. Si Pope Leo XIII ang sulat nga ang obispo nag-ingon, atong gikuptan ang lugar sa Dios nga maglaom ni sa tanan. Bakat ni o tingon. Okay. Bakak ba ni? Ang iyang mga quotation tanan, puro bakak. So, nanay ko dokumento, no? Kanang, magod, ato man ning ikutlo na? We hold. Related na siya, ang ikutlo ni mo, kung naminaw lang kagad kanina, mo na ang sulti ni Pius V. Ningon siya, oh. We hold. Mo ni, sinonymous na sila, bro. Kung naminaw ka. We hold upon this earth the place of God Almighty, no? Gano man, kung sa imong idilit ni Pedro, idilit ko sa langit. Ang imong itugot ni Pedro, itugot ko sa langit. Laban sa Biblia, naa kaayo. Mateo kapitulo 16, versikulo 18. Wa ko magutanag Mateo 16:18. Kining libro regalo. The first Catechism, page 112. Paminaw! Akong basawan, paminaw. Akong pangutan mo ni. We must obey to the Pope as to Jesus Christ himself. Bakit ni o tinutulong? Salamat kayo itong basahon. Itkatsak kayo itong ibasahon ko. Bakit ba ni atong paminawon? We must obey to the Pope as Jesus Christ himself. Kung mo-obey ta sa tubapa, sama ra ni obey ta ni Kristo. Naba sa Biblia, Lucas 10:16, ang namati ninyo, namati nako. Ang wa na nati ninyo, wa mamati nako. Ang og nagsalikway kaninyo, nagsalikway sa atong Ginoo. Og nagsalikway sa nagsugo kanako. Kung hindi na nimo uyunan, di modo dili tayo ka iya sa Ginoo. Ang Lucas 21:8 nga na pa Kristo, inyong po ni angkong Apos Kristo. Si Kristo nag-ingon akong basahon. Ang Lucas 21:8 mo ni akong basahon eh. Nagkanayon. Si Jesus mingon, pagbantay kamo, ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon ako ang Kristo. Karon, ang inyong po nag-angkon ako si Kristo. Si Kristo nag-ingon nga pagbantay mo kay naay mga batakon. Ang akong pagutana, bakit nang gisulti ni Kristo o tinuod ba? Tinuod kayo ang isulti sa tong Ginoo. Kung ang naigo na mo si Ellen G. White, matod pa din niya. Daghan kayo mga bakakon nga manalagna, nga manumha sa katapusang panahon. Tinuod, lakip na niini si Ellen G. White. Kining 2 Crónicas 13:9. Ni ay mga pari dinhi nga laing kanasuran nga gitawag Dios nga minik. Na karon kining parian na madinhi wa man sa laban ni Israel. Ang ako pangutana, tinuod ni baka. Kining isuot ni dinhi pari nga minik nga napa Dios. So, kailang mga pari nga mini, agaw na ni Ellen G. White. Lakip na hinuon ni si Ellen G. White. Kailang gahapon nga mini, lakip. Ano sila pikihan? Mawag yan! Mawag!
Dos Kronikas, wa ko may Katoliko ana. Ang simbang Katoliko na himugso na panahon sa Pentecostes. So out of context ang iyang Dos Kronikas. Ganun man, pagano mga kita kay mga Kristiyano naman. So ang iyang ikuto mga igsunan, dili mahaong na to. Iya na yung pagsabot, way labot ang istasyon sa Ginoo. Kining Dos Kronikas 11:14 na kining pari ba nga hinimugto nga way utol gikan sa Dios. Nag-alagad og demonyo o nag-alag og demonyo. Kana iyong pari ba, obispo? Gikan na authority sa Dios o kamura? Salamat kay pinangga kay Son, no? Gikan kayo sa Ginoo. O ganay sa imong ipagtudlo ilis ni Kristo, no? Padre ninyo ilis sa demonyo, no? So ang iyang ito siya, ang iyang mga dokumento mudapit kita niya, no? Pero wa jud mudapit. Ang Dos Kronikas, mapagumuman, no? Muna nga sa Dos Kronikas, Old Testament na. Ganun aman ang mga Kristiyano na himugso panahon sa 1st century. Ang iyang ikutlo, Old Testament. So out of context. No? Muna nga, klaro mo kayo din sa dagway, sa dakong kaaway, no? Nga ang mini lagi, matupad ng Dos Kronikas, mahaong-haong gamay si Ellen G. White. Tinama sa inyong basahon, di ba na po'y nag-iwan na ni, balik ko na po na ko ha, no? Papamuman. Naghay ang mga mini kamalalag na, manunghas katapusang kalibutan, katapusang mga adlaw, o hinuon, lakip na nini si Ellen G. White. Hindi butang-butang ako, di po na chismes, tibo, bro. Kining Mateo 26:59 nga ang mga pari mo nagmando ng papatay ni Kristo baka hindi ito. Okay, mga pari na ng mga Hudiyo di Kristiyano, no? Kini ato mga pari naman ni nga Kristiyano. Basahan ka mo sa sa pinadayag 1:6. Nagipili kita nga mahimong pari ang magalagad sa Dios ug sa iyang katawan. Ni Anton si San Juan nga mismo siya pare. Delikado ni sila kay way pare. Unas pinadayag, pinadayag 1:6, yang gingharian di sa Ginoo adunay kaparian. Na sila kay wa may pare. Delikado ni. Kanang iyang teksto ikuto, ripirado na sa pari sa mga Hudiyo. Dili ripirado na itong mga Kristiyano. Walang pagtuog history, Brad. Kining Dos Kronikas 11:25 nga si Pablo gipato sa Romano Katoliko, gipato og gilatigo. Oh, tinuod ni o baka 2 Korinto 11:25. So, iyan ang iyang kung diha ng Katoliko dahil ni, no? Diha na dahil Katoliko kung maon ni, no? Kinsa man yung mga parian, mga Hudiyo gihapon, no? Judaism gapon, kinasuko lagi sila, Brad. Ayun sabihin, no? Nagsigur po yung maluka, ayun. Malabog na yun. Kalmar yung kay Kuturin, no? Mo naman nagigsunan ko, wa ka pulpog ang atong pinangga nga igsunan. Napulpog sila, dili sa ako kung dili sa kaugalingong statement sa ilang matud pa nila sa dagway, dakong away, mini. Hinoon, apil na si Ellen G. White sa mga mini nga propeta. Matod panimos mga Hudyo. Okay, salamat kayo ninyo duha sa tibo nga interpretation. Oras naman, sunod ang negative stand na, I rather, di rebuttal sa negative side. Magsunod ta ni Father Darwin. Okay, 5 minutes. Okay, 5 minutes like Father Darwin, okay? Salamat kayo, pinangga nga Jimmy, no? Kung sa itong mga kaigsunan, yan niya din ni karon, no? Matod pa niya, dili kumuan niya aron pagpasakit ka ninyo, no? Kung sa nakong tuyo, dili aron pagpasakit nila, o dili ang pagbutyag lang sa ilang mga doktrina, sa mura o buwan na nila matun no? O gani sa page 75 mga kaigsunan, yadbaysan. Ang itong pinangga ng kaigsunan, sugod gani karon ha, kung magwali mo, ayaw mo gamit sa mga pulong ang mga pagkapasakit sa uban. Lakip na ang mga igsuon na to nga Katoliko.
Apakan na to ang Ginoo, no? Oh, wa man siya kamamatuod, no? Kaya ngayon ipangda yung mga dokumento, mga misquotation, no? Muna ngayon sa backup ba ni? Pasilan, no? May lang untag. Kini bang photocopy na lang untag, no? Wa man siya magda. Gano si Brajando, akong ipangutan na Brajando. Debater man juga sa balista, no? Brajando ka nang nasa inyong libro ba? Nakita yun na ninyo? Sa father, akong iprangkahan ang akong teacher na debater. Siya nga, wag mo jutaan na, oy, no? Kaya mga original na, wag jutaan na. Mabitaw si Jando na ana sa simbahang Katoliko. Number 1 ni siya nga dipinto sa sabrista dito sa Usamis. Pero tanawa na si Bradiga sa barista, si Brajando sa barista, uy, ang ikontra nila, gikan di era nila. Mga kaigsunan ko nga itong mga kaubanan karon daghan kay mga dili Katoliko. Kumutindog dita, dili ta mangaway. Kabantay dito mong di ko musapaw ni Brad, no? Kaya naaman niya sa itong role, no? Yang kinahanglan paabuton, ang pigas, no? Human usturya. Kaya doon na may usa ka minuto, mamatag usa, no? Yan naman, bugat ang kamatuuran. O ang kamatuuran na kiksunan, kung makigbatok kita sa kamatuuran, wa kitay dag-anan. Tapakan na itong Ginoo. O niya, balik ko na to, kung yawanon pa ang mga pari o ang mga Katoliko, nga naman, atong balikon gapon ang ilang basahon sa 160 sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Ningon din ni mga kaigsunan diha sa mga Katoliko. Patod pa niya kung magpabilin mo sa Katoliko, no? Impyerno dyan mo, no? Pero dire, pas nila ninduta. Kaya daghan mga Katoliko nga hilabihan kamatinud-anon nga mga Kristohanon, no? Pas sila tigian at sinasingoy, no? Nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nagganag diha kanila ang Diyos magbuhat alang kanila. Mamita ko siya pangutana, Brad, niya man sa inyong libro, nga ang mga sa barista, matod pa ni Ellen G. White, pagayod-yuron sa impyerno. O nga mga Katoliko, sad, nga ang Diyos magbuhat alang kanila. Ako siya pangutana, kung ikaw ako, Brad, kinsa may mong pilion? Kining Adventista nga yud-yudon sa impyerno? O kining Katoliko nga ang Diyos nagbuhat alang kanila? Wa siya mutubag, no? Wa siya mutubag. E kung mutubag siya, mo bitan si Brad Jando nakabasa man ini, sa sabarista pa siya, mo nang niya na siya sa simbahang Katoliko. O si Brad Edgar nakabasa man po ini, no? Si Brad Edgar niya na sa simbahang Katoliko. O si Brad Jimmy, o si Brad Ralph, nakadungok naman nini, no? Atong pabuto na lang. Kaya kung magpabilin, kita ni ini. Kung magpabilin, kita ni ini. Matod pa sa ilang libro, pagayud-yuron ka sa impyerno. Di man ni ako, ilang maling basahon. O nang Rajime, Radaw, base sa mga pulong ni Ellen G. White, dili siya gusto nga pagayud-yuron sa mo. O nang gawas na mo. No? Kaya kamon mo na mo, sa tibuok na mo, kasing-kasing sa tibok na mong huna-huna. Amen! Abantay ba mo maningon ko nila na sila yumanon? Wala. Kaya di mo sa gusto mong pasakit sa ilaha. Nituo ko sa isulti ni Ellen G. White. Kaya sa atong pagwali ba, ayaw mo pagpasakit sa uban, ha? Kaya matay pa ni Ellen G. White, i-appeal po din nyo ang lakip na ni ini ang isuo na itong Katoliko. Kaya teka, usa mga iksunan kung magpadayon sa kutlo ni Ana, kaya wala ng mga pare, wa na siya mutuman sa iyang founder. So makiro na siya sa iyang founder. Okay, salamat kayo, Brother Darwin. O last na niya stand, may battle speech ni Brother Jimmy Ranises sa barista. Ang Episo Kapitulo 5, Kapitulo 10 o 11 mao kini ang pagkasulat. Paring kamuti nga magat-unan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga buhat na dautan nga iyas kangit-ngit, hinunua ibutiyag kini. Ang akong pag-alhi ni higala, dili pagpasadit, kunili pagbutiyag. Ang akong pag-alhi ni
dili pagpaymuot kanako sa kung kagalingon ko nili pagpaymuot ngadto sa Dios. Matod pas akong katbang, akong amigo nga si Darwin na kagalaan. Nialhi ko din hiyang ibalik-balik nga ako nagpasakit sa niya. Pero ang Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Diyos sakit, mga kaigalaan. Napay mabasa? Napay mabasa na pulong sa Diyos sakit? Niya, sakit mga kaigalaan. Niya sa Hebrew 4, versikulo 12, maukini ang pagkasulat. Kaya ang pulong sa Diyos puhi, o gamhanan, o mas hait pa, kini sa bisan unsa nga duhay sulat, o kini nga pulong sakit. Di ba mo na mga kaigalaan? Ang pulong sa Diyos sakit, mga kaigalaan. Muna nga akong ipangutana sa ganina dinhi sa 2 Korinto 11:25, mga kaigalaan. Nga ni amay mabasa din higala nga si Pablo ginatigo o gilatos sa mga Romanhon, matod pa niya mga Hudyo manatran. May gani kay naapsan ko oras. Kay paluapan ta ako napay mabasa ang Hudyo ani, wa na na. O sa pagpaluan. Akong basahon 2 Korinto 11 versikulo 25, mao kini ang pagkasulat. Makapito ako ng tiguhan sa mga Romanhon o makausa ako batuan. Tiya mo na mga kaigalaan. O niya, ingon siya, wa pa ko ni Romanhon sa una. Wa. Naan naman lagi sa Biblia, mga kaigalaan. Si Pablo, mga kaigalaan ginati ko. Si Pablo gipato. Kinsa na pato? Adventista? Sumasunod niya. Ang mga Romanhon, mga kaigalaan. Busa kini akong katbang higala. Kadako kaning Romanhon, mga kaigalaan. Kamu, mga Romanhon mo. Mo kita na mo, gitawag mo. Romano Katoliko. Kay kamu higala, mga Romanhon. Usa kamu nga nagpato ni Pablo, kasi mo biya diha, mga kaigalaan. Muna disulti Espiso 4:25, no more lending everyone. Most of the truth to Espino Filipinas. We are all members together in the body of Christ. Matod pas Episo 4:25, atong itudlo kadang Ginoo. Ang 1 Pedro 3 versikulo 10, as the scripture says, if you want to enjoy life and ways to see good times, you must keep from speaking evil and stop telling lies. Ang atong isulti higala, kanang tinod atong biyaan to mga sulting inibil na dinautan, mga kaigalaan. Unsa man ang dinautan, mga kaigalaan? Ang ibil, mga sulting dautan ato ng kanang hiklin, mga kaigalaan. Atong mga tao na plano makapuyo o gihay dito sa langit, mupiya sa pagsulting dinautan na karon, mga kaigalaan, ang ako tini dinautan, dili dinautan gala ko dili pagbutiyag galing, mga kaigalaan. Yan yung mabasa sa Mateo Kapitulo 10, Panisayas, magkailangan ka na yun. Ayaw ka mo kadlok sa mga tao. Walay kinaguan nga dili may bawaan o walay sikreto nga dili mabutiyag. Ang ato din si maura din ang pagbutiyag, mga kailangan. Ang sikreto gipadayag. Busa, mga kailangan. Ang sikreto gipadayag, mga kailangan. Nga ang mga kaparian ni ang punong Diyos, mga kailangan. Diya ka yan, mga kailangan. O niya, kaya akong katbang nagagayipare pa rin ninyo. Muna, igala na. Adun na siya ay katigarukan, mga kailangan. Nga pinusupo ang awa sa barang kasulat. O niya, ako sige pangutana sa napay mabasa sa Episo, o wala siya 4:14, nga naatihana. Ang mga pare, mooy, kanang ilis ni Cristo. O niya, mga kailangan. Iya kong itubag sa Mateo Kapitulo 16, mga kailangan. Wala siya mutubag sa akong pangutana nga napay mabasa niya sa Galatia 6:14, mga kaigalaan. Busa kini akong gatbang, wa yun makalabgis sa akong tima. Akong tima, mga kaigalaan. Pagtunan mo ang tinampari sa sisi mong tawag yan o kinalag at demonyo, mao ka na sumala sa ipasabot sa Biblia o mga referensya. Okay, salamat. Mayong hapon ka.